Idol! Agaw! Musta agaw? Agaw din ka. Di, agaw eh, tawag mo. What's up guys? What's up sa tanang mga hitsuraan, mga choy og chay? Welcome back to Hitsuraan Kulisawi YouTube channel. And today guys, well guess what? We're going to hunt something. Wow! Kung sa itong i-hunt ka? Maral. Kuyugan na mo si expert Balanghoy Phil. Naa siya dito, naguna siya. Atong-atoan guys. So tara, dali! So medyo lapok kayo rin, no? So mga ni primitive style guys. Primitive ni. So diretso sa bukid guys. Mga ni si Balanghoy Phil. Bantay. Udah na di Jasmine. Ano di, kung ano back up. So naana diri daw, naana diri sa area guys. So among kaon guys. So naa diri sila nagtapo. Asap sila dito payang iro gana buha po. Ha, asa man? Nagdarag ka na. Bawal na inanagaw? Dili. Bawal na sa lungsod. Pero diri. Okay, Rondo, tago-tago. Ha? Ya ako na i-vlog, okay ra na. Vlog Ha? nyo dito, Chris. Mura naman nagdibumba. So among ipangita guys kung asa dapit ang maral. Layot eh. Naya to, no? Pagtalikod na ko. Sayang, ha? Dako ding maralab lang eh. Nako, ano to? Wa pa di bantay ni Ate Yasmin, asa dapit. Mission na to ron, mga hatag maral. Unsa may mission, unsa may Pakiyas. Mga to siming paglang. primitive. So guys, nami karon diri sa bukid guys no. Pag pakyas niya mo ang lakaron kay ning layat ang maral. Ano sa English yung maral ga? Maral. Maral. Uli lang may guys kay murag. Wa pa maglaag-laag tayo sa bukid gawa sa ato tatoy klatiray. Uli na ka? Balik may si Balanghoy mo uli na si Balanghoy kay wa siya sabot. So kami pangitaon na mo ang the rest of the team. Assault team. So well naglook kami guys, tanaw sa ninyo mga view okay. Obe ko mag-sweet to dire. Saag to dire. Uban ni mis yung pagkasaag eh. Darang maralo. Dig in na rin. Yeah. Tigil ka. Narbida ng iro pero lalatrisin. Sorry. Sila bitaw. Naghanto eh. Kadung ko na tinong din. Sila ayan siguro. Beautiful. Mamiyabas lang tagaw. So guys, libo naman kayo nito rin. Kita ka nag-imarsiko. Kadung ko na magtingog ko. Lagi sila gina. Tayo ano yung naman ni Corinti dito guys. Tula. Naabot video pasubo. Ngatol mo ko. Katul gani kayo. Ngatol ko. So may kabalo kung asa na may dapita. So guys, sinsya naman kung vlog karon guys ha kay kanang vlog lang ni. Bukid style nga vlog ba. Kita rin may tao diri. Asa mga tao diri? Kana nang lubi diri. Ngawat tag lubi ka. Papay mamutong taga. Ato sa ato ah. Sako na to si Balanghoy Pili. Tada tayo niya na. Nga mag-vlog ta. Yo guys, so wala na mo makita ang assault team no? Assault team ni Balanghoy. Gibiyaan si Balanghoy. So since na may protest sa ilahang agaw na ko Clifford the Great, Jack, Queen King. Ato may sa ilaharon guys. So tara. Taday! Smile. Katong daghang kahoy mo iko ani. Smile sa. Video hiton. Asa mo ka? Mananaw ko mga laya nga nangataga. Natagak sa lain. Yan, sa buwan yan. Haka. Wala nito. Joey ba? Sabi.
na panggulo. Hey! Asa ka pa dong? Kuanta gisugot. Kuan kanang daan na yang motor. La, sige magpanguan dira lawi. Oh, kana apay pangahoyo na nangatagak na lang. Interview ni mo siya ka? Taksa na. Tabangi sa gaw ko. Tabangi sa lula. Ay! Kaya na ang motor dia di na mo. Ay. Ari, ano sabi? At yun na ibig ka nang ibuka. Di ko antanan. Sa gibuhi antanan ni Lola. What can you say in English? In English? Wala. Sulti. I love you 3,000. Unsay kasulti ni mo Clifford nga itabangan magkuwag palwa. Salamat! Ato sa milay. Ano yung mga buwan? Bidam. So guys, ato mi sa ila Clifford nya isugo pan mi og palit og tubig. Wala ko kwarta. Ako, kwartas balay. Pila ram ni 15 ni. 15 na. Kabuang. Tara guys. Joyride ta. Lukurog man kayo gaw. Tara mamistahay guys. Kumusta ang pista lo? Okay lang? Mayra? O lagi mo na dag bring house ka rin? Nanay hay. Man. So ani, tikarte. Ako ang meal nga to. Ano, lamay ilig kawan day. Busog di kayo. Gerdari ay. Dili ko rog. Pabor kayo. Silihin nagbukoy. Nagpumba. Dami gi chicks di. Kisa mo ni. Papalit ni. Pagwa may lingaw guys. Mao na niya among trip. Vlog. Ganina naman ta sa bukid so karon palungsod na sa ta. So tara. Mga onig nangka tay. Naalo nangka da. Di sinay mali. Tuwala ka ng ba? Gawa sa may gingon nimong biyabas ka dire. Hey! Asa may? Para sa gasolina. Nasa gasolina sa ba? Walang generator. Oo, kay brand out ang din. Brand out, blackout. So dire may mapalit og kuan guys. Tubig guys. Ay, burnout mo di. Ay, burnout, di ba? Alika. Wala, stock tubig. GG guys, kay burn out guys. Balik lang may kaon niya. Barkado. It's back to road trip. Idol! Agaw. Musta gaw? Agaw rin ka. Di, agaw yung tawag mo. So guys, right. Malit na yung tubig guys, namin na sila yung tubig diri sa ansa na yan. Del's Repelling Foundation lang. Unsa man na ito ang kuan daw? Lahi man na og logo. Okay na daw. Nade may karon sa Sagbayan guys, nang palit mig tubig. Nawa may helmet. Kina oh. Wa helmet ay. Wala lisin. Kasi may kasulti na magawa. Hawa ka kulbaing nga sa imong kuan. Karon madali mo. Salamat. Iya pa design nga niliko. Ano dito ka? Sorry, not sorry. Okay. Ang buto sa sana Uy. ka. Uy. Karon ga. Ano tawag? Kisa mo na. Uyab. Miss ko na din si Uyab dahil. Ha? Delay! Uyab ni Clifford! Hindi semua gisugo og tubig ikan. Kung mawawala ka, hindi ko makakaya. Oh, ini kayo bis ko to. Harapin. Ako guys, kaya ako ang lalabs, busy man. Wala ka nagatiman sa kuha. So, soya lang sa taran. Yo guys, so naabot na mi guys. Gikan mi nagpalit og tubig. Agay, kasakit ah! Alam di kahoy, di kababag. Nangaon may og nangka diri. So, uban ko ninyo guys. Daghan kay slag prutas diri na. So, mo na mong kaonon karon guys. Ang nangka. Kita dia. Kita dyan eh. Kaya ko, katatay gini. Tamis ni. Mao na yung pinakatamis Tamis pa? nga. Kuan. Tamis eh. Minta to. Pagka dugay na katubag. Dugay may kigatubag. Sa tamis? Tama? Dilaw ikot. Still lang. Para saan mati ka ka? Para dili matagukan. O para di magtagok yung mga kamot ba. So,
kuan ka mantika. Ano po nagasibutan si mong kamo? Yung mong kamo. Paano naman pati mabaw kay kung manigamit. Masuam mo Dagan dito. kay. Hindi ka lang dugo. Nero no? Gumay rin no? Kung kira layo rin. Leros tinay. So guys, mga on sa mi guys. Tanaw lang sa mo. Hindi ka pwede yung kaangkin niya. Ano? Pinagbabawal na teknik niya. Tara. Yo guys, ngit-ngit kayo. Ay sa. So nabot na may guys. Ako ngayon vlog diri. Pata guys ako 20 mabi hatag na akong Clifford. 20 ang kuan na. Tubig? Pwede na din. Ano yung luto mo? Samuel, subak sa munggos. So that's it for me guys. I hope you guys enjoyed this video and please don't forget to like, comment, share and subscribe to Itsurang Sao YouTube channel. And with that being said, kayan go. Get to joy. Sakit akong tiya sa nangkaw. This is Itsurang Kulisaw signing off. Peace. Peace. Basta. This is Itsurang Kulisaw signing off. Peace. Been a while out for the weekend. We must have been out